Tanang mga butang nga atong kanunay ginagunitan, siguraduha nga naagi Biblia. Because this is our shield. Atong hinagiban to fight against temptation, to fight against our enemy. Now, mga higala ko, mga kaigsuunan, Great Controversy, page 426. To every soul will come the searching test. Shall I obey God rather than man? Now, ang takna sa paghukom, haduol na. Makabarog bata sa atong mga tiil ibabaw sa bato, nga dili mausab, nga mao ang pulong sa Dios. Andam ba kita sa pagbarog, mga higala ko? Na makiglaban sa kasuguan sa Dios, sa tinuuhan ni Jesus? The Bible says in Isaiah chapter 8, verse 20, nagkanayon, ngadto sa kasuguan o pagpamatuod kung sila dili managsulti sumala ni ining pulunga, sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Kini nagpahinumdom kanato nga dunay daghan nga mga pagtulunan nga atong madunggan nga sukwahi gayod sa mga pulong nga gisulti sa balaang kasulatan. Kadaghanan kanila nagtanyag og mga tambag sa pagpauswag sa atong kaugalingon. Many people just rely on their own wisdom and understanding to determine what is right. Now, in page 448 of the Great Controversy, nag-ingon diri, ang mga katawhan sa Dios gigiyahan ngadto sa kasulatan, ingon nga ilang panalipod, batok sa impluwensya sa mga bakak nga pagtulunan ug batok sa malinglahon nga espiritu sa kangitngit. Ug mugamit si Satanas sa bisan unsa nga paagi sa pagpugong sa katawhan gikan sa pagbaton og kahibalo sa Biblia. Kay ang dayag nga pasundayag niini nagpadayag man sa iyang limbong. Mga higala, we must always remember that the only dependable source of wisdom that we can rely on, its accuracy and authenticity in God's Word, the Bible. We may find it difficult to distinguish between fake and real, except by the Holy Scriptures. We are directed the Scriptures as our safeguard against the influence of false teachers. And the misleading power of the spirits of darkness, we need to test every testimony and every miracle that we might witness. And in page 448, nagkanayon diri, mga higala ko, the Antichrist magbuhat sa iyahang paglingla sa atong atubangan. Ang tanan nga maningkamot sa pagtuman sa tanan nga mga kasuguan sa Dios. Ang tanan, maningkamot yun sa pagtuman sa tanan nga mga kasuguan sa Dios. Ug nagpadayon dinhi sa page 448, makabarog lamang sila sa diha. Sila diha sa Dios aron sila makalahutay sa pagsulay, kinahanglan sila makasabot sa kabubuton sa Dios, sumala sa gipahayag sa iyang mga pulong. Mga higala ko, challenging yung kayo, no? Ang kung magbasa ta na agyo daghan nga mga pagsulay, makapasidungog lamang sila kaniyak kung sila adunay husto nga pagsabot sa iyang kinaiya, kagamhanan, katuyuan, ug magabuhat nga uyo niini. When we study the Word of God, ato yung siguraduhon nga nakasubay gyud ang atong kinabuhi dinhi. Walay lain gayud nga makatabang paglatos o makabarog sa paglata sa dakong away, kundili kadto lamang nagpalig-on sa ilang hunahuna uban sa mga kamatuuran gikan sa balaang kasulatan. Sa wala pa gilansang sa cross si Ginoong Hesus,
gipasabot sa atong manluluwas ang iyang mga tinunan nga siya pagapatyon. Patyon siya. Ug mubangon gikan sa lubnganan apan ang mga apostoles naghandom sa ilang kagawasan sa Romanhon nga pagpanglutos. Pagpanglutos kanila ug ang ilang hunahuna dili makadawat that their only source of hope nga mao si Ginoong Hesus magantos sa makauulaw nga kamatayon. Ang mga pulong ni Hesus mawala sa ilang panumduman. Ug sa dihang niabot ang pagsulay, wala sila maandam. The death of Jesus fully destroyed their hopes as if He had not forwarded them. Murag wala sila giwarningan ba? Murag wala sila na-inform, but they were informed. So what happened? In page 449, mabasa nato din ha, ug sa dihang niabot ang mga pagsulay, wala gyud sila maandam, mga higala ko. Nakuratan sila, nga gidakop ang ilang leader. Ug si Satanas nagbantay sa pag-agaw dayon sa pagpasabot nga maoy maghimo kanila nga maalamon ngadto sa kaluwasan ug ang panahon sa kagubot moabot kanila nga dili sad maandam. Klaro kay na ang support sa atong libro nga Great Controversy. The Bible says so, and the Great Controversy supported what the Bible says. And the Bible says in 2 Timothy chapter 4 verse 3. 2 Timothy chapter 4 verse 3. Kay nagsingabot ang panahon nga ang mga tao magadumili sa pagpaminaw sa matarong nga pagtulunan. Kini nagpahibalo kanato nga ang panahon niabot nga ang mga tao dili na mudawat sa kamatuoran sa Biblia. Kay kini makababag man sa ilang mga handom. Ang ilang mga kasing-kasing, nahigugma na sa kalibutan. Sa Great Controversy, nagkanayon diri apan ang Dios. Adunay mga tao dinhi sa yuta nga magpadayon sa pagsunod sa Biblia. Kinsa ganing mga tawhana? Ikaw ba? Ako ba ni? Magpadayon sa pagsunod sa Biblia ug ang Biblia lamang. Ngay gala ko, padayon pagningon dinhi ingon nga maoy sulundan sa tanan nga pagtulunan ug sukaranan sa tanan nga pagreforma. Gusto ta mareforma? Take time to read this word, the Word of God. We are warned that before accepting any doctrine, we should demand a plain, thus saith the Lord, in its support. Mga kapaglaom, magbantay kita kanunay. Kay ang atong kaaway, nagapanlimbasog yun sa pagpasimang sa atoa. Masalaag ta ba sa atong pagtagad ngadto sa tao, imbis ngadto sa Dios. Diha pagyud padayon sa Great Controversy nag-ingon, siya, si Satanas, nagagiya ngadto sa mga obispo, sa mga pastor, sa mga propesor sa teolohiya, ingon nga ilang magmamando imbes sa pagpangita sa kasulatan aron makakaton sa ilang katungdanan alang sa ilang kaugalingon. Humani ana pinaagi sa pagmando sa mga hunahuna ni ining mga magtutudlo, siya si Satanas makahaylo sa daghan nga katawhan sumala sa iyang kabubuton. Sa pag-anhi ni Jesus aron sa pagsulti sa mga pulong sa kinabuhi, ang yano nga mga tao nangalipay sa pagpaminaw kaniya. Ug daghan, bisan pa ang mga pare o mga magmamando, mitu usab kaniya. Sa page 450, naingon din na apan ang pangulo sa mga saserdote ug ang mga pangulo sa nasod nagtinguha sa pagsilot kaniya ug pagsupak sa iyang mga pagtulunan bisan ug nangalibog sila sa pagpangita ug ikasumbong bato kaniya bisan ug dili nila ikalimod ang pagbati sa balaan nga gahom
ug kaalam nga nagauban sa iyang mga pulong. They could hardly find mistakes against Jesus. Wala gid sila makita nga sayop diha kang Ginoong Hesus. So ilang gidaot ug ilang gisalikway ang tin-aw nga kamatuuran sa atong manluluwas. Kay nahadlok sila, basin og mapugo sila sa pagkahimo nga mga tinun-an niya. Sila mao ang nagtudlo sa katawhan, sukad pa sa pagkabata, sa pagtahod o pagbalaan sa mga tawo nga ilang naandan nga tumanon. So, ilang mga huna-huna, wala gani, nituo ang mga maalamon. Kami pagkaha, mo na ilahang pangutana. Ang espiritu nga nagpalihok ni adto nga mga pangulo, maugihapon nga espiritu ang nagpalihok karon sa mga tawo nga nanag-angkon nga sila mga Diyos nun. Sila nagdumili sa pagsusi sa matuod nga naa sa kasulatan, bahin sa pinasahi nga kamatuuran ni ining atong kapanahunan karon. Sa page 450, ingon din na ilang itudlo ang ilang kadaghanon, bahandi ug kabantog ug muyamid ni adtong mga nagtudlo sa kamatuuran. Ingon nga jutay ra dili mga dungganon nga adunay pagtuo nga nagpalahi kanila sa kalibutan. Ug dugang pa bisan pa sa pagkapuno sa Biblia sa mga pasidaan, batok sa bakakon nga mga magtutudlo. Daghan gihapon ang magtugyan sa ilang mga kalag ngadto sa kaparian o pastor og adunay libo-libo karon nga nanag-angkon og relihiyon nga makahatag og wala nay lain pa nga rason alang sa mga bahin sa ilang pagtuo kaysa gitudlo kini sa ilang mga relihiyoso nga mga pangulo. Ilang labyan ang mga pagtulunan sa manluluwas nga halos dili mamatikdan o magsalig lamang sa hingpit sa mga pulong sa ilang mga ministro. They don't try to study on their own. They just entrust to their leaders. Mga kaigalaan ko, mga kaigsuunan, take time to read. Don't allow that your leaders only will know the truth. Nga, kung sa isulti nila, mayang-yang lang tabat. There are times nga, sukwahi sa balaang kasulatan ilang ginasulti. If we don't read, hando-hando, rapunta dayon. Nag-ingon diha sa Proverbio 16:25. Okay, Proverbio 16:25. Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa tawo, apan ang katapusan niini mao ang dalan sa kamatayon. Ang pagkawalay alamag dili rason alang sa sayop o sala. Diin adunay kahigayunan sa pagkasayod sa kabubuton sa Dios. Sama sa usa ka traveler, inawa ninyo na, sa usa ka dapit nga dunay daghan nga nagsanga-sanga nga mga dalan. Sa matag dalan, dunay karatula nga nagtudlo asa padulong ang matag dalan. Kung dili niya kini tagdon, dili niya tagdon ang mga karatula diha nga nagtudlo asa siya paingon, unsay mahitabo niya? Patakan na lang siya og subay sa dalan, sumala sa iyahang mahuna-hunaan nga maoy husto. Bisan pa nga matinud anon kaayo siya sa iyang gituuhan apan wala siya nasayod nga ang katapusan di ay sa maong dalan mao di ay ang kalaglagan. Dili igo ang pagbaton sa maayo nga mga tuyo. Dili igo ang pagbaton sa gituuhan sa usa ka tawo nga husto o sa gisulti sa ministro kaniya nga husto. Namiligro ang iyang kaluwasan ug kinahanglan iyang susihon ang kasulatan. We have to study alang sa inyong kaugalingon. Bisan unsa kalig-on ang atong pagtuo, bisan unsa ka masaligon nga mga ministro, nakahibalo sa kamatuuran, dili kini mao ang patukuranan. Aduna siya karatula
nga nagtudlo sa matagdalan sa panaw padulong sa langit ug kinahanglan dili siya matagna-tagna sa bisan unsa nga butang. Nag-ingon diha sa Great Controversy, page 452. Maoy una ug labing hataas nga katungdanan sa matag makatarunganon nga tawo sa pagtuon sa Biblia. This is the first duty of man, to study the Word of God, to study the Word, kung unsa ang kamatuuran ug sa paglakaw sa kahayag ug sa pagdasig sa uban sa pagsunod sa iyang panig-ingnan. Kitambagan kita nga atua gayud kugihan sa pagtuon. Mukugi kita pagtuon sa Biblia, sa matag adlaw. Dili lang kay panahon nga nagsakit ta, nagluya ta. We need to study every moment of our lives. Unya, timbangon. We have to weigh ang matag huna-huna ug magtandi sa usa ngadto sa usa ka pahayag uban sa panabang sa Dios ato gyud atong mahulma ug atong hulmahon ang atong panghunahuna ingon nga kita manubag sa atong kaugalingon atubangan sa Dios. Mga kaigsuonan, beware of false teachers. They are learned men. Mga maayo ni sila pangisip, maayo nga mga tao, maalam, who with pretense of great wisdom taught us that the scriptures have a mystical, a secret, spiritual meaning, not clearly presented in the words they use. So muna atong bantayan, kay naay mga pulong nga ilang isulti nga wala good sa balaang kasulatan. So, these men are false teachers. Giulagway ni Jesus kini. Kining mga tawhana diha sa Marcos 12:24. Unsay giingon diri sa Marcos 12:24? Wala kamo manghibalo sa kasulatan ni sa gahom sa Dios. The language of the Bible should be explained according to its obvious meaning, unless a symbol or figure is employed. Si Kristo nagsaad sa Juan 7:17, nagkanayon, bisan kinsa nga magabuhat sa iyang kabubuton, siya mahibalo sa pagtulunan. Mahibalo sa pagtulunan. Kung mutuo lang kita, kung unsa ang gisulti sa Biblia, kung wala lang untay mini nga mga magtutudlo, nga magpahisalaag sa atong mga hunahuna, mahuman unta ang usa ka buluhaton nga makapahimuot sa mga manulunda ug makahatod nato sulod sa turil ni Kristo sa linibo nga mga nangasalaag sa kasaypanan. We should exert all the powers of the mind in the study of the scriptures. Pero dili nato kalimtan ang pagkamaagho ug pagka matinugyanon nga sama sa bata nga maoy matuod nga espiritu sa pagtuon. We cannot understand the difficult parts of the Bible by using the same methods used to solve philosophical questions. Instead of relying on our own wisdom, as people often do in science, we should study the Bible with prayer, trusting God and sincerely wanting to know His will. Unay atong gikinahanglan mga kaigsuonan. Og mapainubsanon kita og magbaton og matudluan nga espiritu. Sa diyang magbasa ta, teachable spirit ba? Kung unsay nasulti di, dili man nimo akong gihimo. Unya ang Biblia, mo man gisulti, pero di man ko kay mo lisod man. But we are reminded this morning, brethren, unta matudluan nga espiritu ang naa kanato. Aron makakaton kita og kahibalo gikan sa dako nga ako mao. Nga mao si Ginoong Hesus. But if not, our minds will be blinded by the evil angels and our hearts will be hardened and not be able to love the truth. In the Great Controversy,
page 452. Ingon dinhi, daghan nga bahin sa kasulatan diin giisip sa mga maalam ingon nga misteryo o isipon nga dili mahinungdanon puno sa paglipay o pagtudlo kaniya nga na matuto sa tulunghaan ni Kristo. Usa sa rason nganong daghan sa mga teolohiya o teologo walay klaro nga pagsabot sa pulong sa Dios kay dili man sila mutan-aw sa mga kamatuoran nga kinahanglan kinabuhian. Dapat ato siyang kinabuhian. We have to make it as our lifestyle. That's why Ellen G. White says, dili gayud tunan ang Biblia kung walay pag-ampo. Kung gusto ta makasabot sa pulong sa Dios, we have to pray first. Ang Espiritu Santo lamang ang makapahimo kanato nga mubati sa kamahinungdanon. Mga higala ko, ingon pagyod dinhi, ni ana nga mga butang nga masayon kaayo sabton o magsumpo kanato sa pagtuis sa mga kamatuuran nga malisod sabton. So there are words, yeah, I agree. Especially if you read the King James Version, it's very hard to understand. But if you read the Cebuan, naapoy mga laglom nga mga words. Maski na ako maglisod ko ganing pronounce of words, no? But I'm trying to read in Cebuan correctly aron masabtan ko ninyo. But the Bible, ingon diha sa Salmo 119:18, ingon dinhi, ablihi ang akong mga mata aron akong makita ang kahibulungang mga butang gikan sa imong kasuguan. Dili gayud kita makasukol sa pagsulay kung dili kita magtuon sa Biblia. Ha? Dili kita. Ang mga pagsulay sa atong palibot will really be very hard. Dili ta mo lampos kung wala tay koneksyon sa Ginoo. Kung dili ta magtuon sa Biblia, dali ra gid kay ta mapandol tungod kay ang balaang kasulatan lamang ang bugto natong hinagiban sa pagpakig-asdang sa atong kaaway nga si Satanas. Ingon si Ellen White sa page 453, apan ang mga manulunda nagalibot ni adtong buot nga matudluan bahin sa balaan nga mga butang. So when we study the Word of God, the angels are with us. Pero magbasa tag pocketbook kung saan ang atong mga gipang tanaw, wala gay manulunda diha. But if you study the Word of God, gisaad yun, gisulti. Ang mga manulunda, naglibot, katong gusto magpatudlo sa balaan nga mga butang, the angels will be with us. Ngayon pag din sa panahon, sa dagko nga panginahanglan, ilang ipahinumdum kanila ang mga kamatuuran nga gikinahanglan. And in support of that, sa sinulat ni Ellen White, ingon pag ang balang kasulatan sa Isaiah 59. Isaiah 59 verse 19. Kung ang kaaway mo abot sama sa usa ka baha, ang Espiritu sa Ginoo magatuboy ug sugdanan bato kaniya. Pagkanindot. And in John 14:26, nag-ingon pagyud dinhi, apan ang manlalaban, ang Espiritu Santo, nga sa akong ngalan iga padala sa Amahan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kanila ni ining panahon sa katalagman. Busa ang pagtulunan ni Kristo ato gayud ibutang sa atong mga hunahuna ug kasing-kasing aron ang Espiritu sa Dios magpahinumdom kanato ni ini panahon sa katalagman. O gid na siya mo remind mo whisper sa to nga ops, careful ka diha. Oh, you pass this way. Naay muhunghung sa tua. Why? Because we start right with God. Matud pa ni David diha sa Salmo 119. Psalms 119:11. Sa akong kasing-kasing ginatipigan ko ang imong pulong aron dili ako makasala bato kanimo. Pagkanindot, that's David. Ipahaom
Ni Satanas, ngun pagyud si Ellen G. White, ipahaom ni Satanas ang iyang mga pagsulay sa tanan nga katawhan. Iyang sawayon ang mga walay edukasyon uban sa pagtiaw-tiaw o sa pagyamid, samtang iyang atubangon ang mga edukado sa mga pagsupak pinaagi sa paggamit sa siyensya o pinilosopo nga pangatarungan. Kini gitumong alang sa pagwala, sa pagsalig o kasuko batok sa kasulatan. And even young people of little experience presume to insinuate doubts concerning the fundamental principles of Christianity. And this youthful infidelity, shallow as it is, has its influence. Di na kalikayan. May impluensya kita, labi na sa mga bright, musulti diha, maayo kayo mo, plastada o sinultihan, ang walay, kay balo sa balang kasulatan, ay yango rapudayon. Kay wa man nagbasa, way kalibutan. Now, Hebrohanon 10:29, nagsulti din Hebrohanon 10:26, kung mao ka na, sigurado gayod nga mas grabe pa ang silot ngadto sa tawo nga nagtamay sa anak sa Dios ug wala muhatag og bili sa dugo nga nagpalig-on sa kasabutan sa Dios. Mga kaigsuunan, mauni ang pahinumdum kanato that we need really to follow. Dili nato kanang isalikway, gisakripisyuhan kita sa Ginoo. Giulian kita din sa kalibutan because He wants to save us. O ingon siya din nga mao ang naghinlo sa iyang mga sala. Iyang ginluan ang atong mga sala. Mas grabe pa ang buhaton ngadto sa tawo nga sama ni ana kay giinsulto niya ang maluluyon nga Espiritu Santo. Very sad, no? And then Hebrews 10:29. Ingon pa yun dire. Hebrews 10:26 man to, no? Then Ellen G. White emphasized nga ang tanan nga nagasalig sa hinambog nga mga desisyon sa tawhanon nga pangatarungan ug naghunahuna nga sila makasaysay sa balaan nga mga tinago ug makadangat sa kamatuuran nga walay panabang sa kaalam sa Dios, mabitik sa litag ni Satanas. Mga kapaglaom, we are living in the most solemn period of this world's history. Ang padulngan sa daghang panon sa katawan, hapit na mapahamtang mga higala ko. Ang atong kaugmaon ug ang atong kaluwasan nagsukad sa dalan sa atong ginasubay karon. Sa Great Controversy, page 454, nag-ingon diha, ang matag sumusunod ni Kristo kinahanglan mangutana sa matinud-anon. Unsa ipangutana? Ginoo, unsa ba ang buot mo nga pagabuhaton ko? What will I do? Mga higala ko, we need to humble ourselves before the Lord with fasting and prayer and to meditate much upon His Word, especially upon the scenes of the judgment. We should now seek a deep and living experience in the things of God. Dili nato usikan ang panahon. Ania kita sa dapit nga gisamok-samok ni Satanas. Ayaw gud pagkatulog. Magbantay gid kita. Yes, ang Dios magbalantay man. Pero careful ta. Kaya ang atong kaaway nag-atang gayod sa haduol. Andam nga mulukso ug mutukob kanimo. Mutukob kanako. Daghan ang nalimbungan sa matuod nga kahimtang atubangan sa Dios. Ang libro sa dakong away naghisgot mahitungod ni ini nga nag-ingon. Ingon diri ilang gipahalipayan ang ilang kaugalingon diha sa sayop nga mga buhat sa wala nila mahimo ug mikalimot sa pag-isip sa mga maayo og dunganon nga mga buhat nga gisugo sa Dios kanila apan maoy wala nila buhata. Dili igo
nga sila mga kahoy lamang sa tanaman sa Dios. Mga igsuon, God expects us to do good, and we are to answer God's expectation by bearing fruit. If we fail to do this, we are accountable to accomplish all the good things which we could have done through His grace, strengthening us. You know, si Ellen White nagpahayag sa page 252, kinahanglan manubag sila sa iyang gilauman kanila sa pagpamunga. Manubag sila sa ilang kapakyasan sa pagbuhat ug mga maayo. Si Ellen White, iya gining gipasabot kanato. Nga unta ilang mabuhat pinaagi sa iyang grasya nga magpalig-on kanila ang mga libro sa langit. Sila nalista ingon nga mga tig-usik-usik sa yuta. If we don't care, padayon taghimog, dili may atubangan sa Ginoo. Ang atong ngalan, malista gyud dito sa libro nga mga tao nga nag-usik-usik dinhi sa yuta. Apan adunay saad ang Dios, alang niining mga tawhana. Ang ilang kaso, wala mahubsi sa paglaom, mga gala ko. Kadtong nagpasubo sa kaluoy sa Dios o nag-abuso sa iyang grasya, ang manluluwas nagpadayon pa sa paghangyo. Even until now in our time, naghangyo siya kanato nga mudangup kita kaniya. Atong basahon sa Episo 5, Ephesians chapter 4, verses 14 and 16. Kay mahayagan ang tanan kun madanagan na sa kamatuuran. Busa may giingon, pagmata, ikaw nga natulog. Kita nga natulog magmata. Bangon, gikan sa mga patay, ug hayagan ka ni Kristo. 15. Busa, pagmatngon kamo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga wala makasabot. Kundili pagkinabuhi kamo, isip mga tao nga nakasabot sa kabubuton sa Dios. And verse 16, ayaw ninyo usiki ang inyong panahon, kundili gamitan ninyo kini sa pagbuhat og maayo, tungod kay dautan kining mga adlaw. We are in this wicked time. And so we need to connect with God. Read His words. Kay mauni atong hinagiban, mauni atong weapon, panalipod against sa atong kaaway. When the testing time shall come, those who have made God's word their role of life will be revealed. In summer, all trees look similar. But when the cold winds of winter blow, evergreen trees stay the same, while other trees lose their leaves. Mga higala ko, mga tagak mo ng mga dahon, panahon sa tingtugnaw. Sa pagkakaron, dili pa nato mailhan ang kalahian sa mga bakakon nga kasing-kasing gikan sa matuod nga mga Kristohanon. Apan ang panahon, anian na sa atong palibot nga ang kalahian mapadayag. Sa Great Controversy, page 454, nag-ingon din na, pabaruga ang pagsupak, ang pag-ihig, lalom ni nga Bisaya, ug ang pagkadili mainantuson, pasagdi, pag-usab. Padagkuta ang mga pagpanglutos, ug ang mga maduha-duhaon, ug mga salingkapaw, mga luya, ug mutahan sa pagtuo. Mutahan sa pagtuo. Apan ang matuod nga Kristohanon mubarog nga malig-on sama sa usa ka pangpang. Ang iyang pagtuo magdugang sa kalig-on. Ang iyang paglaom mag-anam og kahayag kaysa mga adlaw sa kauswagan. Mga paglaom. Ang balaang kasulatan
klaro pud kayo nga nagsaysay. Diha sa Salmo 119. Salmo 119, 99 and 104. Sa 99, labaw pa akong nasabtan. Labaw pa akong nasabtan kay sa tanan kong mga magtutudlo. Kay gipamalandungan ko man ang imong mga pahimangno. Atong gipamalandungan ang mga pahimangno sa Dios kanato. 104. Gikan sa imong mga balaod, nakabaton akong kaalam. Busa, gikasaligan ko ang tanang daotang buhat. Mga kaigsuunan, sa pagtapos ni ini nga episode, atong pamalandungan ang pulong ni Kristo diha sa Proverbio 3:13. Proverbs 3:33. Og sa Jeremiah 17:8. Ingon dinhi sa Proverbs 3:13, bulahan ang tao nga nakaangkon sa kaalam sa pagsabot. We are blessed. Bulahan ta. Nakaangkon ta sa pagsabot. Kay nagtuon man ta. An ingon pa gyud dinha sa Jeremiah 17:8, mahisama siya sa kahoy, duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot ni ini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka, kunting init. Kunting init na, kay dili malawos ang iyang mga dahon. Pagkanindot, no? Kung dili muulan, dili gihapon siya mabalaka, ug magsigi siya pamunga. Kanindot, kung ang tao, mga higala ko, makasinati siya, o masinati niya, he is very familiar of the Word of God, nga mao ang Biblia. Ha? Masabta na ito unsay nasulat sa balaang kasulatan. Bisan pa og hapakon kita sa mga daghang pagsulay, dili gid ta matarog, nga higala ko. Ang iyang pagtuo, lig-on. Ha? Ug bisan pa moabot ang mga kalisdanan, dili gid ta mabalaka. Apan hinunua, magapamunga kita ug dagham pang mga katawhan sa nga musalig sa pulong sa Dios. Mga higala ko, atong tuuhan ug atong sundon unsay nasulat ni ini nga libro, the Word of God. Abi ninyo, before I end, I would like to give a story of a mother and a son. Wala naman siya bana. So siya na lang ang naningkamot sa iyang panimalay. Usara iyang anak, but they could hardly live. Kay wala may pangitan-an. So just to survive, ang mama manglaba. Kung dili makapanglaba, kung nana siya kwarta extra, magluto siya o ginanggang na saging. Then the son decided to go abroad. Mag-abroad ko ma. Naay nang recruit sa ako. Ay kabala ka ma kay magpadala jud kog tabang din hinimo. Aron mag-asinso pud ka. If God allows, magmalampuson ko sa akong trabaho dito. To make the story short, he was able to work abroad. And when he reached there, hangyo siya siyang amo nga. Makapadala siya kwarta sa iyang inahan. Tuod man, siya pila pod. Ingon ang anak sa agalo niya, pwede makahulam ko 1 year nga sahod, pwede na ako i-advance para ako ipadala sa akong mama. Kay siya ragyod usa dito, wag yun siya lain nga makatabang sa iya. And he is very old now. Abi ninyo, the master, ang iyang amo, na ingon siya, okay, just wait. Kay amo pa ng sabutan sa akong asawa. Kay it's a big amount. Now, let's go to the mother. Atong tanawon ang mother. Ang mother, pating paningkamot, luy kayo, tungod sa ilang kalisod, ang ilang balay, makita na gid ang langit. Iyan na lang kuanan og mga papel, karton,
nga para gyud dili siya mabasa sulod sa ilang balay. Lisod ang iyang kahimtang. Mag-ubo naman siya, magsakit siya. Diskarte lang yun niya. But time comes. Doon na siya nadawat nga package. And you know, what's the package? Pag-abri niya, usa ka Biblia. Siya, unsa maning Biblia? Unsa may akong mahimo aning Biblia? Di man ni katabang sa ako. Di man ni pwede nga akong ipang cover sa mga buslot sa balay. So she just, iya lang padaplin. Then, iyang anak, naghandom na gyud nga iyan ang napuslan. Unsa iyang napadala. Siya, ma, kumusta man ka? Mura man og luya man. Sa mga ubo-ubo man ka, ma. When they had a communication, you know, the mother was so sick. Unya ang anak gusto gyud nga, ay balo nga, ma, unsa man, nadawat ba nimo ang akong gipadala? Yeah, gipadala man. Nadawat man ako. Unya, ma, kumusta? Siya, unsa man to? Biblia man imong gipadala dong. Kinahanglan mong kong kwarta dong para ipaayo na ako sa balay. Ma, nagpadala man ko nimo, ma. Wala gid ka nagbasa ang Biblia nga akong gipadala, ma? Siya nga naman di ay. You know, gikuha niya ang Bible. Nagibutang niya sa kanang ilang butanganan nalay kabinet ba, gipatong niya dito. And when she opened it, that was the first time nga iyang gi-open ang Bible. Kay paglili niya nga Bible, wala siya nagtagad. Ginabaliwala lang niya ang say gihatag sa iyang anak. And so when she opened the Bible, every page of the Bible, it has dollars. Kada kanang panid sa Biblia, adunay gipsalupitan nga dollars. Pastila na araman di ay ni din, hagbay na day unta na sulbad akong problema. Mga higala ko, mga kapaglaom, ang inahan, naghandom og salapi. Apa naara di ay, untas bilang kasulatan kung iya pang giukap. There are so many blessings once we read the Word of God. Dili lang kay salapi. Akong bilinan ta mo og teksto. Nga mauni ang angay na tong hinumduman. Dili salapi. Dili may nga balay. Apan ang ganti sa Ginoo sa matag usa. Basahon nato sa Juan 5. Okay, I don't have the slide. John chapter 5 verse 39. Okay? 5 verse 39. Nag-ingon din kamo nagasusi sa mga kasulatan. Kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Kung kita di ay nagasusi, ug naganahuna nga kita makakaplag sa kinabuhing dayon, you read the Bible. Ngani kini mao ang nagapamanhimatuod mahitungod kanako. Brethren, if you want eternal life, if you want to enjoy eternity with our God, study His words. This is very important thing sa atong kinabuhi. Tanang mga butang nga atong kanunay ginagunitan, siguraduha nga naagi Biblia. Because this is our shield. Atong hinagiban to fight against temptation, to fight against our enemy. Nga atong makayanan ang mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi. Atong paningkamutan with God's help. Magmalampuson, magmadaugon kita. Ug andam ta makigtagbo sa Ginoo tungod kay ato namang nasayran unsay kinabuhi sa langit. Dapat dinhi pa lang sa yuta. We must know what is heaven. Unsay kinabuhi sa langit. Ug ato nang praktison dinhi aron dito sa langit di na ta makurat.
Di na tama. Uy, mauday ni, no. Walay maato dito nga ignorante. Unsay langit. So we need to be prepared. And we have to practice it here while waiting for the coming of our Savior. Let us pray. Our great Father in heaven, let your words shape our thoughts, transform our hearts, and lead us closer to you each day. Help us not only to be hearers of your word, but doers as well. Living out your love, truth, and grace in everything that we do. Thank you, Lord, for the promise that you will make us your citizens in your kingdom if we live what is written in your scriptures. Thank you, Lord, for blessing all our viewers wherever they are today. You keep us all safe in your hand. And may today we can always give glory to your name. Thank you for answering our prayers and giving us success in our series Paglaom Luyo sa Dakong Away. Ug amo kining kinabuhian, unsay among natun-an aron sa dili madugay mo abot ka na, andam kami makigtagbo diha kanimo. Salamat sa imong kaayo o sa imong gugma nga ni kanamo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, among personal nga manluluwas. Amen.